Yanan, na kay negosyo, daghan kag kwarta, dili na siya real blessing. Ang real blessing mao nang nakay kinabuhi. Kay kanang mga butang diri sa kalibutan, kanang wala sa tuwa, pwede nang maato. Kay kanang mga butang nga manggod, mo nay kanunay nga gipangita sa tao. Pero kanang mga butanga, kung unahon nato ang atawang Ginoo, iyara nang idungag kay tungod mas nasayod man ang Ginoo kay kanato. Muna nga diri sa kalibutan ang ginikanan kabalo gyud lang nga mudumala og anak kung tinuod na siya nga ginikanan. Amen. Kay walay ginikanan nga dili siya responsible sa iyang mga anak. Kay kung ginikanan na siya sa iyang mga anak, ang ginikanan mo pa-educate sa mga anak, mo provide og pagkaon, mo provide og biste, mo hatag paginaog kaugmaon. Pero inig mabuhat na sa ginikanan, dili pwede ang ginikanan nga maingon na basli ko sa tanan nga akong gibuhat na kaayuhan nimo. Dili pwede ingon sa ginikanan kay tungod responsibility na sa parents. Pero kung ang ginikanan responsible siya sa iyang mga anak, moabot ang panahon ng ginikanan dili na makapanginabuhi, moabot ang ginikanan nga matiguang na siya, ang iyang mga anak na po'y mo supply niya, dili bot pasabot nga nibalik sila sa tanan nga iyang gibuhat, kung dili deserve siya nga hatagan og maayo nga kahimtang. Kay diri magod sa kalibutan ako ang magong kanunay nga kanang madunggan pa-eskwelahon ang anak para ma-professional mutabang og ginikanan. Sultihan ta mo mga parents, ako parents ako na that is wrong nga mentality nga ato ang buhaton sa atong mga anak. Ang buhaton nato sa mga anak una, pailho nato sila og Ginoo. Kaya according sa scripture, ang pagbaton o pagtahod o kahadlok sa Ginoo mo'y sinugdanan sa kaalam. Kung ang tao nga naay kaalam, kabalo na siya musunod sa pagtulunan sa Ginoo. According sa scripture, nag-ingon ang balaang kasulatan, honor your father and mother, which is the first commandment with promise. Nag-ingon ang scripture, ang balaang kasulatan, na kinahanglan na ikaw nga anak, hatagan nimo og taas nga pagtahod, taas nga respeto ang imong ginikanan. Kay tungod ka lang nga sugo mo na una nga adunay saan, aron mo taas ang imong kinabuhi diri sa kalibutan. Muna nasayo ko si Esther nga nag-honor ni sa iyang parents sa una. Kaya taga magugtaas o kanang kinabuhi. Kay diri sa kalibutan ang tao gustong mabuhi. Gusto ang tao mataas ang kinabuhi diri sa kalibutan. The problem is, muidad ka 80, mapunsa man ka kung wa na kay panginabuhian. Wa kay sustento, wala kay pensyon, wala pa gyud kay pamilya. Mapunsa man ka diri sa kalibutan. Nagpasabot na mga kaigsunan ng kinabuhi diri sa kalibutan, puno sa kasakit, puno sa kaguol, puno sa kalisod. Pero hinumdumin ninyo, kanang